Mga kapobre, maayong hapon. Ning kamot itag tinuod ani mga kapobre. Abi bitaw nimo mga kapobre. Ang mga tao nga usog manglait nga walang wala ka mga kapobre. Pobre pa mas kabaw nato mga kapobre. Ay kusog kaayo mga manglait, mga butbut kaayo mga kapobre ba. Nang kita mga kapobre, kamas kita ani mga kapobre. Di gyud pwede mga kapobre nga magpadayon lang sila o BI nato mga kapobre. Kinahanglan nga ipakita po nato ang atong tagumpay mga kapobre. Di ta pa daig nila mga kapobre no. Kamas tani mga kapobre kay dagan kaayo ning uban mga kapobre manaalay gamay porte na kurita mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako mga kapobre, maayong hapon.